Emergency karon nasa bukid. Okay, padung ta sa Malabad. Nadiibog si Papa. Nya naguna na sila. Kani nga baktas makaya ra ni og 30 minutes unta kung wala may kauban ng mga bata o mga babae. Pero nabdan mi anig mga usa ka oras kay nami dagang hunong-hunong. Sa katapusan sa video masabtan ninyo nganong magunong-hunong mi. So nagtungas mi ani, nagsubay mi sa kaning drainage. So refreshing kayo makita kay ani, and you don't see that every day. May init sad kaayo ang panahon. Tungod kay init ang panahon, ako nagigamit akong hood. Wa pa may katunga ani nga part. No, wa pa may katunga sa mong padulungan. Padung day may mga ligo sa usa ka dam nga agiana na siya, sapa na siya sa una, gihimog dam para makakuha og tubig para sa irrigation ng mga tao. So kani murag makita na mo ang batong dako. Napugula yung video about ana, tanaw lang niyo. Niabot na mi og kalasangan, no, nanami sa ba sa forest. Pero di gid ta mo adto sa sud sa forest day. Dool na kay ni ang dam ani. So nag-abot na mo sa dam ngadto mga ligo mi. Nga ngadto ra sad mi maniud to. Nagdanamig baon, namigdamig sa baonon para ngadto ra mi maniud to nya. Okay, so this is the first dam nga among nabtan. Okay. So this is the place diri kami mga ligo gini may maniud to pero naabtan mi og uwan. So di na ako ipakita, there will be another video para sa giyon sa namo unsa ni tabo nganong naabtan mi og uwan. So karon nanguli na mi, this time paguli na mo basa na ang daan, nanay daghan tubig. Tungod kay lapok man ang daan, no, ang among chinilas mamilit, so may gani na drainage dire na irrigation. So nang himasa mi dinhi, libre nga tubig, bugnaw kayo tungod sa uwan ni paspas, no, ni daghan ng tubig. So dinhi makita ninyo nga ingani day maghimasa didto. Sugaton day ang tubig na kay kung dili mo sugaton ng tubig, mada na imong chinilas. Di na nimo makuha. Adto na sa ubos nimo makuha. Kunya on the way padung balik sa ubos na ako'y nakita na ambot lang ferns ba ni, pero mura siya mga ferns, no, turok ka siya, natural na turok dire. O mga tao dire way pakialaman na sagbot ra na para nila. So ako ipakita nga magunong-hunong mi. Dili sa yun ang pagtungas ani. Na emergency karon nasa bukid. Tungod sa kainit sa panahon si Mami Luspat kuya po. Ya, day dalino. Tubig naman eh, hogang sa guide. Ang gingon nila nga running water is clean. Mane ang mga panghitabo karon. Ganing naka-pink mo atong unang casualty. Ang ka Mr. Bean. Oh, kaning wata na anad Musaka o bukid kinana dito sa syudad nga flat ra ang tanan. So kani ang kong mga ipakita mo na mga nakita na mo on the way padung o pabalik gikan sa bukid.